Anas Angelo. Nganong nga sige pamayot. Uy, defend mo hulingon. Naila ka mamayutay the respondation. Alam mo kaila ya sila dili niya. Wala dili kay Lado. O karon ilado na ka. Congrats. Hindi ko pamayutay, di ko pamayut. Di defend mo hulingon. I-defend mo hulingon. Dili ko gotig pamayot gyud. Ting bayira. Dili pod. O katingon sa deka. Wala lang. Chill boy lang ba? Pero wala ka relasyon. Wala. Kung hatagan kag chance, sugot ra ka, makauyab, pero pulo ka buok. Oh, sorry. Sugot ko. Ilan, Rod? Bayidor gire ka. Dili. Alam nga natagag chance, di ba? So ako na lang i-grab. Dapat yung kay usara, dapat usara mo na unta ka. Grab the chance, so bayidor ka. Dili, kuan, wala mo ko nauman. Sige. Musugot ko pero musugot na ako.